adunay krisis sa kinabuhi sa mga Israelita, human sila nagsadya sa ilang pagbiya sa Ehipto, nagibuhian na sila sa pagkaulipon, wa dangatig dugay ni krisis ilang kinabuhi kay nausab ang desisyon ni Paraon. Iyan na sang gustong ibalik pagkaulipon ang mga Israelita. Ganahan ba sila o dili? Ganahan sila maulipon o dili? Giatubang sila krisis between sa kamatayon o sa pagkaulipon. Hay may inyong pilion kung kamo, patyon o himuong ulipon. Mga Israelita sa demo. Ningon sila, mas maayo pag maulipon mi kaysa mamatay. Mao man ato. Nya karon ra bang panahon na dili mga Ehiptohanon ang nagulipon nato, ang yawa kaulipnan sa sala. Nya moingon dayon ta, mas maayo na lang maulipon ta kaysa mamatay. Sama aning atong nasod karon. Talamak ang graft and corruption. Sukad nakamatngon kog buot mauna nay ginatsulti sa atong mga kritik sa gobyerno o sa ato sang kasinatian, ato na nang nasinati. Grabe gyud ang korupsyon sa atong nasod. Gani katong namatay nga si anhing Senador Miriam Defensor Santiago, naama na sa YouTube or naana sa mga reels, gipamutang man na. Iya gyung gi-insulto ang Senado panahon sa hearing nila sa impeachment. Kinsa man tong impeachment na? Kang Chief Justice Bato Corona. Ano siya ha? Kita mga tarong kay ta dinhing mulitis aning korupsyon. Kahilas gud nato. Nya nganong pirmi man tang top notcher sa most corrupt countries in the world. Nya kita naghiring-hiring ta dinhi about corruption, na nagtudlo-tudlo ta sa atong kamot sa usa ka tawo nga kurakot. Kita, kumusta man ta? Nganong top notcher man kita kanunay atong nasod sa corruption? Unsa may atong gibuhat ana? Inana siya. Namatay lang hinuon. Naulipon na ta aning corruption, graft and corruption, kining atong bisyo, kaning drogas, smuggling, naulipon na taana. Ug kining pagkabakakon, siging binakakay labi na gid sa atong mga opisyal sa gobyerno, apil na sad usahay sa simbahan. Apil na ning nagbarog karon. Ngilingya imong tupad, ingnawa ka maulipon sa pamakak. Ego na be, ingnawa ka na ulipon ana. Nya kusog kay ta mo excuse ang bana nga makasa sa asawa, moingon dayon ang sagdi ka mamakak, patay ta. Mo lagi na pilion gid nimo ang pagpaulipon sa sala kaysa mamatay. Mausad ang asawa, ang mansad pa di rumutug-an ta sino mapatyan ko sa kong bana. Ana. O na magpaulipon na lang ko sa sala. Mao na ang nahitabo nga krisis. Niingon ang mga Israelita, mas maayo pag maulipon mi didto sa Ehipto tibuok na mong kinabuhi kaysa mga matay mi. Ila pag yung sudya-sudyaan si Moses, di ba? Giingnan ka namo. Ana. Mausan na din ingnon ta mo nga pamalit mog slat. Tagaan lagi mo sa Ginoo grasya, nya wa na mo ikabayad sa inyong utang. Di ba pa din giingnan ti ka nga ingon kapalit og slat, tanawa kami na hinuon roy wa na pagkaon. Ana. Bahala na lang maulipon mis kadaw, basta di lang mi mamatay. Nga mga daw man na kanang di mo palit og slat. Mga daw. Nya magpaulipon lang kita nang atong kadaw kaysa mamatay ta. Di ba? Pero unsa may giingos Ginoo sa mga Israelita? Moises, nganong nagpakitabang man kanako? Siya di matabang Lord ang mga tao, ako na ipatyon. Ingon na siya, ingna ang mga tao, padayon og lakaw sa unahan. Siya unya dagat naman,
dagat naman ang unahan. Lamyon man may anang Red Sea. Mao man ang hadlok ang mga tao mo padayog lakaw kay mga huog naman sila sa dagat. Nya iglingi isa nila di naman sad ang mga sundao ni Paraon gadag mga espadag, mga bangkaw ug mga pana hurot-hurot sa sila kamatay ato. Ingon las Moises padayon ngadto sa unahan og tan-awa ninyo ang buhaton sa Ginoo. Si Jesus diri sa atong ebanghelyo niingon siya pagkadautan niining mga tawhana kay nangayo silag milagro. Nganong gitawag man niya dautan nga nangayog milagro. Unya diri lagi sa unang pagbasa naghimo malagi siya milagro. Iya manggibuak ang dagat niya nilakaw ang mga Israelitas taliwala niini. Niya pag-abot sa ebanghelyo pagkadautan niining mga tawhana kay nangayo silag milagro. Kasabot mo ana mura naman nag-contrast. Wa mo kasabot? Wa marihata. Ako lang na matikdan ba? Ano man niya? Suko siya si Jesus ngayog milagro, nahimong dautan. Unya, sige man siya milagro. Pagkalakaw nila ngadto tabok na sila. Fast forward lang ta. Ingon sa dayong Ginoo, sige Moises, kay nigukod man to mga Israel, ang mga Ehiptohanon, iana imong sungkod ngadto sa dagat. Gitabunas tubig ang mga Ehiptohanon, hurot gyud kamatay. Milagro mangyapon to. Pag-abot nila sa desierto, fast forward lang ta, wa na sila'y tubig. Giana raman ni Moises ang bato ning baha mang tubig. Nya wa na sila'y pagkaon, nag-uwan magpagkaon kada adlaw. Milagro mangyapon to. Yang anong si Kristo ningon man pagkadautan ni mga tawhana kay nangayo silag milagro. Ano na siya? So ang milagro day mga igsuon dili pangayoon. Mahimutang dautan basta mangayo tag milagro. Kanang gitawag natog milagro, kada ba mga imposibleng mga panghitabo, ihatag din na sa Ginoo nato bunga sa iyang gugma nato, dili na pangayoon. Parehas sad ko na sa gugma sa imong bana, ayaw pagsig pangayo nga higugma ako. Mahimo jud kang dautan, moingon na imong bana, puol ba di mo eh? Uibya ni mo eh. Di ba? Kana sang bana nga magsigingon day, higugma ako day, higugma ako. Ay kasaba ba nimo diha oy? Di ba mo ana man na. Pero kanang bana nga mahigugma nimo at timanon ka bisag wa ka mangayo, nya magsige ra kag ingon niya, maging sino ka man, mamahalin kita. Nya mo reply pod siya, I love you too. Wa nimo pangayuan. Di ba tangis paminaon? Nga naman, ang gustos Ginoo motuo ta nga nahigugma siya nato. Motuo ta nga nahigugma siya nato. Ngilinga imong tupad. Natuo ka nga nahigugma nimong Ginoo. Ingna kanang imong naong nahigugma ang Ginoo nimo ana. Kay usahay ra ba magduda ta nga wa mahigugma ang Ginoo nato kay piyanga kay tag-ilong. Usahay magtuo ta nga wa mahigugma ang Ginoo nato kay ngatong buhok giuban na mo na ato dayong kuluran. Kay gidaot nas Ginoo, gipabati nas Ginoo atong naong. Nagtuo ta nga wa na mahigugma ang Ginoo nato kay baga kay tagkilay or nipis kay tagkilay mao nang atong kiskison unya badlisan aron monindot atong naong. Nagtuo ka ba? Nagiamong-amongan kas Ginoo kay mao nay kurtis imong naong, mao ra na imong height putot kay kastanan nya ang uban tag-as ing kasos gidaog-daog man kos Ginoo ay ana. Uy mga igsoon, bisag unsa pa ta kining tanan nga ni anato bunga ni sa gugmas Ginoo. Unya kun mo padayon tas pagdawat niini, mo travel ta, mo journey ta, ginamit ang maong hinatag sa Ginoo nato, daghang mga maayong butang ang mahitabo sa atong kinabuhi. Mga bitaw na kining 70 million nga magpasan ko ani
bunga sa atong paningkamot nga maarang-arang ang kahimtang sa atong parokya niya. Ako ra sa datugan aning 70 million. Nakaingon jud ko, Lord, di pa ba igo ang kakapoy nako dinhi sa pagsigi og pamaligya aning slot, apil pa pamaligyag slot atong kapilinya, apil pa tong kang Thanksgiving ni Bishop Chopilo Kamomot, apil pa tong ubang mga diocesan activities, apil pa tong mga parokya nga atong ipangtabangan. Unya karon ni ay nahibiling 70,000 balhinon pagyud ko dinhi nga maunta ni ang akong gitawag og comfort zone. Ibalhin pagyud ko atong lugar nga murag disyerto para nako kay bag-o na sa tong lugar. Ngano man, Lord? Nya moingon pagyud ang akong successor nga pari dinhi nga ayo lang kong hasula ana pader. Musabot ra sad ko kay di man sad ni iyang project ang sa atong supakon. Nakaingon sa ko niya unsa may giingos Ginoo, Padre, padayon. Padayon las imong pagkapari ug wala nagikolekta dito sa Compostela, dako kay itong hawan sluyo, daghan kay balili, kaon mo anang balili, kuyog anang mga baka ug anha ka makahibaw nga ang balili di ay makapahimsog sa lawas. Di ba? Na siya. So, kamong mukuyog na kus Compostela, pangandam na mo. Mga untag balili dito. Aron makabayad ta aning atong 70 million nga utang. Bitaw ang Ginoo nag-ingon, Padre, padayon lag sulti nga pamalit mog slot. Ako na'y mag-igong mutandog sa mga Diyos nun nga kasing-kasing. Pero kanang yawanon, Padre, dawata lang na nga magsige ra ginagpaminaw pero di gina mo palit. Nya ayaw lag kahiubos ana kay bisan pag naay daghan nga di mo palit, naa man say daghan nga mo palit. Di ba? So atong pakpakan ang namalit. Congratulations. So, no ni hinay taon kay atong halin pero naagi halin. Ang atong God's reward and complete elation, grace, 9,369 na ang atong halin kaslots. Yan na pa'y 690,631 kaslots nga available tag 100 pesos per slot. 70 sa slot challenge ang atong gibutang ani nga tag 7,039 na ang atong nadawat nga challenges. Nya ang atong Christ Transforming Union with Mama Mary, si TUMM, nga atong ipadayog tukod og balay, 5,804 na ang atong halin kaslots, 1,196 na lang yun kaslots ang nahibilin. Ato sa ning gibutangan og 61 slot challenge nga tag 6,131 na sad ang atong nadawat. Atong pakpakan ang atong mga namalit og slots. Nya kay naa man gyapon mangutana nako unsa man ang slot, Father. Palihog ko og explain. So ako lang sa ning balik-balikon dinhi aning mga panahon na aron kamong bag-o pang naminaw makasabot. Ang slot mao ang minimum donation nga atong ihatag para sa atong mga projects. Sa pagkakaroon, duha ka ning projects nato, ang 70 million na bayronon o ang tukoronon nga mga balay. So 100 pesos ang atong minimum donation. One slot, 100 pesos. Nya ang maximum ana, awa na limit, depende na sa imong kasing-kasing. Nya unsa may madawat ana, do na ba kunoy madawat nga ticket, na bay madawat nga yuta. Nako dili, grasya ang madawat. Nya ang grasya nga madawat kanira sang title sa atong slot sa mapananglitan sa grace. Ang grasya diha, God's reward and complete elation or happiness. Nya ang CTUMM, Christ Transforming Union. Di ba? Mabayran ka nagkwarta nga matransform ang imong anak nga adik-adik, mahimo ng buutan mga 10 years from now. Ang imong banang nangabit makalit lang og uli sa inyo.
Human sa 30 ka tuig niyang sigig pangabit, di na gyud mangabit kay na-paralyzed na nga nanas inyo. Ano ba? Mo na gitawag og Christ transforming. Adi sa tingali. Unya, unsaon man pagpadala. Mo ni ang atong mga official information. Tanawa din sa atong screen ha. Mao gini inyong sundon aron di mo masaag ngadto scammers. Ni adinhi ang atong bank accounts. Mao na inyong padalhan o kinibang ato mga GCash. Unya kung magkwarta padala pod mo, ipadala sa ako ngan kay ako remo claim ana or aning ubang mga ngan natong gibutang dinhi. Bernardo Jacobi, Hinara Laborte, Remedios Ocaba, Idna, ano ba ni Idna dinhi? O na day Idna Barosa. Kana mo na ipadadaan ninyo nya pwede sana ninyo tawagan kami, pwede ninyo tawagan to confirm. So anaon na to paghimo sa pagkakaroon puno na akong GCash murag kaning kang Bernardo Brad Loloy mao na ni atong angga niya. So mga igsuon kamong tanan nga nagtuo Ginoo nga andam mo padayon kuyog nako sa pag-alagad sa simbahan, sayon kay bayaran ang 70 million. Kaya nga to karong subscriber sa YouTube, padayon na din yung pagsunod ng akong YouTube ha, kaning Padriciano Ubod. Mga 257,000 agod ni atong subscribers. Nya atong mga viewers, daghan man na, mas daghan man na sa ni-subscribe. Mo na, og mo palit lang yun mo tag 100 pesos, tag 1 slot, dili ta dangatan og 3 ka buwan, hurot na ni siya. Pero mo lagi, kinahanglan kitang mag-antos sa pagpadayon. Sama sa mga Israelita, nag-antos sa pagpadayon. Si Jesus pod, ni-mention ni Jonas or Hunas, o kadtong rayna sa habagatan, mihago sad sila sa pagpadayon. Unya, kita sad mohago tas pagpadayon, maminaw tas Ginoo, tagaan po ta niyag rewards. Gilas na lang lingi sa imong tupad be, lingi ako no. Ang di mo lingi, liwat sa dautan. Ingna, ako no, promise jud ko, padayon jud kong palit. Sige, ingna, ako, padayon jud kong palit. Ano ba? Nagi uban, wag yun mulingi. Sige, liwat mo sa mga Israelita, mga reklamador. Maulipon yun mo sa Ehipto. Maulipon tas atong mga sala. Nya, maingon din bahala na makasao. Basta di lang sa tamagutman. Pero bulahan mong magpuasa para makapalit og slots. Bulahan mong magsakripisyo para makapalit og slots. Kay pinaagi ana, tagaan sad mo og rewards nga dili na sad masukod og huna-huna nato.